Lay. Behave sa up. Balen. Oh. Kani kay sipat biya ni. Oh, diha na lang, boss. Ang laki na ikuan. Di itipon sa sila kay basig wala sila buntis na ni. Ay, ayaw sa ni motor jack biya na siya. Kailan na silang duha ipon. Bai. Okay, basig mapiang ning kuan ba? Pero kini buntis na ni. Kabuntis sa siguro ni ay. Anay, ibalhin na. Napiang ba? Okay. Oh. Experiment ra ba ni nato kung unsay didako na ba sila oh. Uya napiang oh. Oh. Kana. Kani man gud oh. Sige yon siguro na grape. Sige siguro. Ya, pagagum tayo. Pagagum tayo dito say. Ayaw na siya nagbutang ni diha kay. Oh. Gihod siguro na grape ba? Diha na siya. Bugoy kayong kandingan ni ba? Kani, buntis ito lubos. Oo. Usahay na time nga dako kay silag tiya, no? Ganang busog kayo. Mublut siya. Kana, lainon lang sa. Lainon lang sa ni kay rapist ng kandingan ni. Kaog daghan kay para mo baskog dili mang rape ha. Kanding rapist eh. Me. Kaunon ra na niya. Baya sigway tad. Mas kuan sila ani. Oh. Karon. Kaya kung kita tanong grabe ng basura. Kana na lang. Mix raman niya. Ay tahop.